Manihapon ta mga inday. Ang anak. Ito di ato nagkaon. Ang bana. Mama ni hapon. Agoy, gahubo. Tuma. Bingkuan man. Balitok. Puna kanon? Akong iliwag ng inday kay ay naghubo likod. Kulang. Ang kuran lang. Hipon. Hanggod kayong halang-halang. Mabukod akong ice. Nagamay na ice. Mayabo na biha. Kutsara gamay. Sili. Kaon si kuan. Si busing. Ano? Against the light. Oh, nalaki. Pag may ana siya, hayat. Against the light na siya. Lakot ko ni. Balik na sa ning clean up na. May magdag virus. Mama, kinamot ko sutan kay nabuk ko. Makinamot ko. Uy, maugri, uy.
Junrel! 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 Ah. Jessica Soho na ron Junrel. Sotala. Pinta. Kapit na. Siya. Kaman. Ay. Yara. Counting lang. Ano yan? Malang eh. Masura ko. Sana mo na, be. Muna sakto dili acidic kay ano dapat tubig. Ah. Dili acidic ba? Among kamera kay liso-liso. Naunta mga idol. Yes, siya. Makabusog yun pag na-soft drinks. Makalugab kayo ba? Aha. Tubig be.
Tubig lang. Katumbog na butang lang. Okay. Magin ako. Butang nila lamesa. Ano ito? Papalibot ng kanon. Da. Saan ito katulog? Sama sa kakababoy dyan rin. Babay na mga inday. Salamat sa iyong pagtanaw.